Padayon kita sa to ang series, sa to ang topic o pagatubago nato kini nga pangutana, what is life, no? O bago ka na magatugyan kita sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Magampo na kita. Amahan namo o Dios nga langit noon, nagadayeg nagapasalamat kami Ginoo sa pribilehiyo nga gihatag nimo sa kuha nga sa imong pulong Lord, sa regalo nimo sa tanan Ginoo nga mao ang bag-o nga adlaw Lord. Salamat Amahan sa pag-renew sa mo nga strength o salamat Lord sa imo nga padayon sa pag-bless kanamo. Amahan, pasaylo kami sa among mga kalapasan nga nakomitar diha sa imong atubangan Lord. Hinluoy kami sa hamili nimo nga dugo o himuha kami Ginoo nga takos buduol diha kadimo. O bisan pa man Amahan, gi-acknowledge namo nga wala kami mahimo kung walang imong tabang. Busa Amahan, naghangyo kami sa balaang espiritu nga sa amo nga pagtuon niini Ginoo nga siya unta ang mopasabot kanamo og magahatag kini Ginoo og luna sa kasing-kasing sa mga nagapaminaw og nakamonitor niini Lord sa Facebook Live. Salamat kayo Amahan sa imo nga pulong nga anytime Lord pwede namo tun-an pamalandungan sa mong kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Itugyan nako kanimo kini nga buluhaton o gikanaot pa unta Amahan, ikaw mahimaya niini og maging panalangin kini sa uban. Ang dungog himaya o Dios ginabalik namo diha kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen and amen. So padayon kita no sa tuwa nga natun-an o pagatubagon nato kining pangutana, what is life. Sa James chapter 4 verse 14 sa Bisaya version mao kini higala ang gingon sa pulong sa Ginoo. Sanglit kamo wala masayod unsa ang mahitabo sa ugma, kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kini sama sa alisngaw nga nagapakita sa mubong panahon ug unya nagakahanaw. So ingana ang atong kinabuhi no, makitaan sa mubok nga panahon pero magakahanaw kay temporaryo lamang ang tanang butang niini nga kalibutana. O three things from the Bible to answer the question, what is life? Unsa man gyud ang kinabuhi no? So sa atong miaging pagtuon, ato ang natun-an that the blessed scripture message is life. O natun-an nato dira sa John chapter 6 verse 63b nga ang pulong diay sa Ginoo wala lang siya naghatag og kinabuhi, wala lang siya naghahatag og kinabuhi kundi ang Bible mismo itself is life. O karon sa to nga ikaduha nga pagtuon mao ni, to be spiritually minded is life. No, ang hunahuna nga espirituhanon, ang pagiging spiritual minded is kinabuhi na siya. Sumala sa Romans chapter 8 verse 5 to 6. Mao ni ingon sa Bible, for they that are after the flesh do mind the things that of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Atong makita diri sa verse may higala nga ang naay duha ka klase nga tawo no, naay tawo nga naga-after sa flesh og naapoy mga tawo or mga Christian nga nag-after naglong sa mga spiritual things no. Og atong i-discern kung asa man jud ta aning duha, naga-after ba ta sa flesh or naga-after ta sa spirit. O kung naga-after ta sa flesh mao nang hinungdan nga nagabuhat ta sa mga butang nga unod-nun ra jud taman, o kung naga-after ta sa pag-glorify sa Ginoo mao na siya after kita, magasik kita sa mga butang nga espirituhanon. Kay nganuman ang carnal mind, to be carnally minded is death, kamatayon ang sangkuanan niya na, but to be spiritually minded is life and peace. No? So we people don't want this. We don't crave for this. We don't seek these things, spirituality and the things of God. Kita nga mga katawhan, normal ra sa tuwa nga dili ta gusto ani mga butang nga espirituhanon. We don't want this. Dili ta gusto sa mga butang nga mga Pangginoo. In fact, ang katawhan, ang mga tao wa jud naga-crave sa mga butang nga espirituhanon. We don't seek these things. Naka-remember ka katong wala pa ka diha sa tiilan sa Ginoo, wala sa to ang mind ang mga spirituality and the things of God. Wa tay pakialam sa Bible, wa tay pakialam sa Bible reading, wa tay pakialam sa devotional life, wa tay pakialam sa pagsimba. Magsimba lang ta pero dili jud out of heart, no? Wa tay pakialam sa mga butang Pangginoo. But for a true Christian believer, to be spiritually minded is life and peace. Ang espirituhanon nga hunahuna nga mindset is kinabuhi na siya og kalinaw.
If you are a child of God, nothing on this world can satisfy you. Nothing. Amen? Isip mga anak sa Dios, ato dapat nga mabalaan nga walay butang niini nga kalibutan ang makatagbaw nimo ug makatagbaw nako. Di jud ta matagbaw as human as we are. Di ta wa tay katagbawan diha sa mga butang nga ato ang ginalong. Mao na siya ang realidad sa kinabuhi sa tao nga ang tao di jud siya makontento ug natural kaniya. Ang pangutana karon ni gala mao ni, are we after the flesh or after the spirit? Naabata sa naglong bata sa mga butang nga unod doon ra or naga-after pud ta sa mga spirit? Kay naamang ko'y sign higala, naamang ko'y mga timailhan sa mga tao nga nagalong bitaw sa mga espirituhanon nga butang, nagalong sa pagiging espirituhanon nga mindset, mao ni siya ang timailhan. Because if we are after the spirit, we will, mao ni, unsa man jud ang ginabuhat or sa mga tao nga nagalong sa spirit, unsa man, we will win people to Christ. Amen? Ang tao di ay nga spiritual ang iyang mindset, di jud siya kapugong mudaog jud siya kalag di sa tilan sa Ginoo. Magapangabig siya sa kalag sa mga tao, magaampo siya kanunay o magabasa sa pulong sa Ginoo, alagaron ang Ginoo. He will give their tithes, attend church services, help people through ministries, support missions, and many other things that is of God and for God. Ang tao di ay nga naga-after bitaw sa balaang espiritu or sa mga butang nga mga espirituhanon, mao ni siya magapangita siya, magabuhat siya sa mga butang para sa Ginoo o pang Ginoo, no? Malipay siya sa pagbuhat sa mga bulaton sa Ginoo kay ngano man naaman kaniya ang spiritual mindset. Wala lang siya naga-after sa mga butang nga unod nun or mga butang nining kalibutan na apan siya nga tao is naga-after pod sa mga spiritual things. Pero mao ni siya, the more we exist here on earth, di nato ma-deny kaning realidad nga the more pod nagakakarnal, nagiging worldly, nagiging sensual, nagiging materialistic ang tanan every single day, no? O ang subo pa jud mga higala is even kitang mga Kristohanon, ang ubang mga Kristohanon is the more nga naga-exist niini nga kalibutan na, the more noon nagiging carnal, the more naging worldly, naging sensual and materialistic. Ug dapat atuan na siya balaan mga higala nga dili na siya mao ang ideal life or plano sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Ngano man, because to be spiritually minded is life. Unsa man pasabot ani, it is about character and discipline, no? Kumusta imong character higala? Kumusta imong discipline diha sa Ginoo? Kumusta ang imong character? Kung magatan-aw ba ang ubang tao diha kanimo, sila ba ma-bless or maka-question noon sila sa Ginoo nga makaingon nga laong Kristohanon, no? So ato dapat as Christians to be spiritually minded is life. It is all about character and discipline. Nga sa diha magtan-aw ang mga tao sa ato nga kinabuhi as a Christians, dapat sila ma-bless o makita nila ang Ginoo na naay difference di ay ang walay Jesus o naay Jesus sa kinabuhi. Commitments and dedication. Higala, kumusta imong commitment diha sa Ginoo? Kumusta imong mga dedication sa pagpangalagad sa Ginoo? Nagakatamis ba ang imong nga pagpangalagad diha sa Ginoo? Ang imong mga commitments diha sa Ginoo? Or nagakatab-ang na noon? And I hope nga magapadayon jud kita diha sa mga espirituhanon nga butang. Dili ta muundang sa pagpangalagad sa Ginoo hangtod nga kuhaon ta niya or pinaagi sa rapture o pinaagi sa kamatayon kay mao man na siya ang ato ang finish line. Higala, kumusta ato ang commitment diha sa Ginoo? Ang ato ang dedication. Kumusta ang ato ang choices and decisions? Ang ato bang mga choices nakahaom diha sa balaang kabubuton sa Ginoo? Ang ato bang mga desisyon mo glorify ba ang Ginoo ni ana? O giapil ba nato ang ato ang Ginoo sa ato ang mga choices o ato ang mga decisions? Or ang ato ang mga decisions para lang yun sa ato wa tay pakialam sa mabulhaton sa Ginoo, wa tay pakialam sa ato ang mga kaisuunan sa pagtuo, wa tay pakialam sa ministry, wa tay pakialam sa ato ang testimony. Higala, ang tinuod nga spiritual minded or ang pagiging spiritual minded is it is all about choices and decisions nga ang Ginoo malipay niini. Ang Ginoo mag-glorify every now and then sa ato nga choices and decisions sa ato nga kinabuhi. Amen. Ug mao na ang pangutana karon.
Will we choose the path of life? Choose the Holy Spirit and the things of God. It is life and peace. Amen? Ang pagpili nato sa balang espiritu o ang mga butang ng espirituhanon is mauna siya ang life nga ideal o makahatag na siya peace diya kanimo. Nakabantay ka sa diya, magapangalagad ka sa Ginoo, nagaseryoso ka sa imong commitment sa Ginoo, ang choices nimo giapil jud nimo ang Ginoo, o seryoso ka nga naghigugma o nagapadayon pagtabang sa buluton sa Ginoo, makabantay ka nga naa kay joy, naa kay peace nga wa nimo nakuha sa kalibutan, kanang peace nga ikaw mismo di ka kasabot sa kalipay nga ihatag niini. Mao na siya ang ma-experiencehan sa tao kung pilion niya ang path of life, kung pilion nimo ang balaang espiritu ug ang butang nga iya sa Dios. Amen? Kay mauna siya ang life ug mauna siya ang peace, makahatag na siya ato og kalinaw. So what is life? Number 1, dili lamang kay the blessed scripture message is life. Dili lamang to be spiritually minded is life. Last, mga higala, dili ta mag-end, our sovereign master is life. Amen? Ang atoa nga sovereign master, kinabuhi na siya. O mabasa nato na siya sa Colossians chapter 3 verse 1 to 4. O mabasa po nato na siya sa John chapter 14 verse 6. Nga ingon ang atoa nga sovereign master, ingon siya, I am the way, the truth, and the life. So ang tinuod di ay nga kinabuhi higala, mao ang ato ang sovereign master nga mao ang Ginoong Hesukristo. Unsa ingon ni Apostol Pablo ngadto sa mga sa mga Colossians, sa Colossians church, mao ning ingon niya. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on the things above, not on the things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye appear with Him in glory. Amen? Mao na itong ginalatan nga ang pagbalik sa itong Ginoong Hesukristo nga maubanta niya. O ingon si Apostol Pablo, if ye then be risen, kung kamo nabanhaw uban ni Kristo, pangitaa ang mga butang nga naa sa hitaas. Kanang meaning ani kanang mga butang nga mga langit noon, kanang espirituhanon nga butang. Kung asa si Kristo nagalingkod sa tuong kamot sa Dios, ibutang ang ato ang affection, ang ato ang gugma sa mga butang nga naa sa ibabaw. Kanang butang bitaw nga makalipay sa Ginoo, og not on the things of the world or of the earth. Kay ang mga butang nga naa sa kalibutan, mga kalibutanon, mga higala, is makasubo na siya sa Ginoo. Kay ang ato ang paglove sa worldly things nahimutang enemy of God ni ana. For ye are dead. No? Og tinuod ka na siya, patay ta sa una, sa dihang wala pa ta sa tiilan sa Ginoo, patay kita spiritually. We are dead, and our life is hid with Christ in God. So, when Christ, who is our life, shall appear, then shall ye appear with Him in glory. Pagbalik sa tong Ginoong Hesukristo, ato atang dad-on niya sa iya nga himaya, o kad dito nga life, ma-experiensyahan nato ang tinuod di ay nga life. Ang tinuod di ay nga life, ang Ginoong Hesukristo mismo. As we seek the things of God, let us set our affection on the Lord Jesus Christ. Why? He is our everything. Amen? Sa diha nga magapangita ta sa mga butang nga Pangginoo, sa mga espirituhanon, ato ay di ay dapat nga ibutang, iset ang ato ang affection sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nganuman, kay siya manggod ang ato ang tanan. Amen? Siya ba ang imong tanan higala? In fact, personally, He is the best thing that ever happened to me. Si Ginoong Hesukristo ang pinaka-the best ng panghitabo na di nako ikambyo sa tanan nakong experience ako nga kinabuhi. Sa di ang nailhan nako ang Ginoong Hesukristo diha sa iyang pulong, ang iyang gugma, ang iyang grasya, ang iyang kaluoy, ang iyang pagkamapailubon, akong na-experiencehan nga siya ang pinaka-the best thing that ever happened to me. How about you, higala? Si Ginoong Hesukristo ba ang pinaka-the best nga butang na nahitabo sa mga kinabuhi? I hope so, because our Lord Jesus Christ, He is our everything. Apart from the Lord Jesus Christ, we can do nothing. Wa tay mahimo kung wala ta diha sa Ginoo. Dili ta mobulag sa Ginoo, dili ta mobulag sa pagpangalagad sa Ginoo, kay siya man ang atoa nga tanan. He is our life. Ingnay mong kaugalingon,
si Kristo akong tanan, no? Si Ginoong Kristo ang akong kinabuhi. Kung wala siya, wala jud tay mahimo. Mao nang dapat kita mosalig kaniya, dapat ato siyang ilhon, ato siyang alagaron, suginlan nato ang uban mahitungod kaniya, ato siyang simbahon, ato siyang ilove, give to him, glorify, honor, exalt him. So ang pangutana, do you know him today? Nailhan na ba jud nimo ang Ginoong Kristo? Ang akong gipasabot higala mao ni nga na-experiencehan na ba nimo ang kaayo sa Ginoo? He is our life. And as a Christians, we can only go forward by faith and not by sight. Mao na siya ingon sa pulong sa Ginoo that we live by faith. Of course, wala pa ta kakita sa atong Ginoong Kristo. Amen? Pero nahigugma ta kaniya kay siya una naghigugma sa atoa. Iyang gipaagas ang iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo alang sa pagpakita, pagdemonstrar sa tinuod nga gugma nga ang tinuod di ay nga gugma is selfless. O bisan wala pa ta kakita sa iya pero mao ni as a Christians, we can only go forward by faith. And sa dihang ma-experiencehan nimo ang Ginoo, dira nimo ma-experience ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Ang pangutana, will we daily walk by faith and believe the Lord who can do all things, knows all things, and has all wisdom, and loves us so much? Ang challenge sa ato ay dapat padayon ta magalakaw sa diha sa pagtuo o padayon ta mosalig sa ato nga Ginoo kinsa atong Ginoo kaya niya ang tanang butang, kabalo siya sa tanang butang, o naa siya kaalam sa tanang butang, o ang pinaka the best sigala is gipalangga kayo ka sa Ginoo. No? Bisan kita usahay mga Kristohanon, supakirot ta sa atong amahan. Ang ako ajud nga ma-testify sa Ginoo is tungod sa iyang grasya na eksperyensya nako, maujud na ang akong gi-enjoy sa atong nga Ginoo. Nga sa diha mo pakyas ta diha kaniya, dili dayon niya ihampak ang judgment para sa tua, no? Kundi muhatag sa siyang chance sa atua na kita magrepent diha sa iyang atubangan. O mao ni ang pinaka the best nganuman kaya nga to ang Ginoo di ay kaya di ay niya ang tanan. O mao nang usay maka-wonder ta nga lisod man kay ito nga situation, no? Pero nganong nakaya nakalabang lagi ko naalagi ko karon o wa ka kabantay di higala nga kitabangan di ay ka sa Ginoo. Amen. Wa ta kabalo para sa to ang perspective as human is dili to nato kaya makauna na ta nga wala na jud ni pag-asa ba. Pero nganong nakalabang lagi o tungod ka na sa tabang sa grasya sa Ginoo. Kay ngano man God knows all things. O dili jud surprise sa Ginoo higala kung naglisod ka karon, kung naa ka sa kasub-anan, dili wala na surprise ang Ginoo niya na. Our God is not blind. Ang atong Ginoo wa siya natug higala. No? Wa siya natug. Kabalo siya sa na-experiensyahan nato sa pandemya. O ang pinaka the best is kaya niya tanan buhaton. No? Og naa siya kaalam na ay plano ang Ginoo sa tanan nimo nga na-experiensyahan o sa tanan na akong na-experiensyahan. Kaya nga naman, all things, remember that all things work together for our good. Amen? Ang tanang butang na ay plano ang Ginoo. Mao nang ingon si Jesus Christ sa Mark chapter 9 verse 23. Ano sa ingon niya? Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Ang challenge sa tuang higala is mao ni. Salig ta sa Ginoo. Dili dapat nato duha-duhaan ang atong Ginoong Kristo. Ngano man, in the first place dili jud siya kaduha-duhaan. Amen. Daghan na siya na-prove ang atong nga Dios. Daghan na siya na-prove even sa una pa nga panahon in the Old Testament, sa panahon sa mga Israelites, daghan na siya na-prove nga iyang miraculous works sa ilang nga kinabuhi. Up to the New Testament and even sa imong nga life. No? I do believe daghan kay siya mga works nga even ikaw higala dili ka kasabot. Mauna higala nga dapat kita dili ta magduwa-duwa sa Ginoo. Magpadayon ta magsalig sa tuong Ginoo. Nganuman in the first place dili man siya kaduha-duhaan. Unsay ingon diri sa quotation, faith does not make things easy. It makes them possible. Amen? Ang pagtuo ang ato nga pagsalig diha sa Ginoong Kristo, wala na nagpasabot nga ang tanang butang mahimo nang easy. Amen? Wala na nagpasabot nga tanang butang hayahay na kayta. Walay Kristohanon nga nakaingon jud nga sa dihang na Christian siya, murag nahayahay na kayong yang kinabuhi, na ana siya peace of mind, wala.
ang punto dira higala is mao ni. Ang atong pagsalig diya sa Ginoo na nagpasabot nga ang butang easy na. Pero mao ni, it makes them possible. Nakabantay ta nga sa tuo nga kinabuhi, murag makaingon ta nga lisod man kayo to, no? Imposible man kayo to. Pero nahimo to siyang posible kay nga naman ingon man gud ang Bible that for God nothing shall be impossible. Mao nang kinahanglan nga kita musalig diha sa ato nga Ginoong Hesukristo. Mao nang padayon ta musalig sa Ginoo. Musalig ta sa ato ang Ginoong Hesukristo kay nga naman walay imposible diha kaniya. Amen. O I do believe sa imo nga kinabuhi. Many times na niya giprove. No? Many times na niya giprove nga wa jud imposible sa iya ha. Mao kung naa ka karon sa sitwasyon nga wala nimo nasabti, ang hagit nako sa imuha saligi ang ato nga sovereign master. Kay siya lagi ang naa sa kontrolar sa tanan. Wala imposible diha kaniya. And that's how we should live. Looking to and trusting the one whose hands are not shortened. Amen? Ang kamot sa ato nga Ginoo dili na siya hamubok. O kaya na i-extend niya ang tabang niya sa tuwa isip iyang mga kaanakan. Kaya nga naman, ang iyang wisdom superior o labaw sa tanan, His love is forevermore. Amen? Ang iyang gugma, mulungtad hangtod sa kahangturan. Kita mga tao, kung mahigugma ta, naay panahon nga mawala ni siya ang ato ang gugma. Naay panahon nga makatab ang ato ang gugma. Pero ang gugma sa Ginoo, ang iyang faithfulness, His love endures forever. Ug dagan kay tang makitan ana sa passage sa Bible that God's love endures forever. Mao na ang tinuod nga gugma mga higala. Kay nganuman ang atong Ginoong Hesukristo mao ang kinabuhi. Mao kung wala pa ka diha sa tiilan sa Ginoo, delikado ka higala. Mao na kita mga Kristohanon dapat dili na ta makahadlok kay kabalo man ta nga ang atong sovereign master is in control. Og mao ni higala, we have already tried many things and relationships only to find out that it is really the Lord Jesus Christ that we've been looking and longing for the whole time. No? Makita na ko, no, even sa Facebook, sa niaging mga adlaw, kay na may celebrate ang kalibutan, no, nga isa ka celebration, nga daghang mga tao nga naging daghang mga tao ang wala jud natagbaw silang kinabuhi, na vacuum silang heart, nagapangita sila sa gugma. Mao nang ang uban usahay nagpakasala na lang kay naay vacuum sa kasing-kasing sa tao nga makita nato only to find out nga si Jesus Christ ra ay ang makatagbaw ni ato nga vacuum, no? People tried many things and many relationships. Daghan na gitry ang mga tao nga mga relasyon only to find out nga naara di ay ang Ginoong Hesukristo, nga siya lang di ay ang tinuod nga ato ang gipangita o ato ang gilong for the whole time. Maong kung wala pa ka diha sa Ginoo, ginahanglan nga imo nga i-settle down ang imong relationship diha sa Ginoo, no? Timan nato ikala that families will end, friendships will end. Ang pamilya naay jud panahon nga ma-end na siya. Ang friendships napud nay panahon nga mahuman na siya. Ang marriage naay panahon nga mag-end na siya. Ang governments, ang authorities naay panahon nga mo-end na siya. Ang worldly trends will end. No? Ang mga trending sa kalibutan mo-end lagi na siya. Nakabantay ka nga naay kaayo trending sa worldly, no? Mga worldly trends. Kunya pag abot sa panahon ning labay ang panahon, wala ning laos. The ways of the human race will soon come to an end. Timan nato na siya. Nga tanang butang, tanang mga ways sa human race, maabot ang panahon nga mawahanaw lang gid na siya tanan. It will come to an end. Kay tungod mahana raman di ay natanan, no? Ang friendship, no? Mahana raman di ay ni tanan-tanan sila. Pero ang pangutana, kanos man nato ma-realize nga ang Dios pinaagi sa persona sa tuang Ginoong Hesukristo is maulang jud ang atong kinahanglan. Ug dili ang mga something or mga sibisan kinsa pa. Kanos pa nato na ma-realize igala na Ginoo lang di ay ang makatagbaw sa tuwa. Ang Ginoong Hesukristo lang jud ang ato ang kinahanglan sa ato ang kinabuhi. Igala, kabalo ba ka nga kung imong unahon ug akong unahon ang Ginoong Hesukristo, unsay iyang promise, igahatag niya tanan sa atoa. Unsay ingon sa Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen? So mao na siya dapat ma-realize nato nga ang Dios ra di ay sa person sa atong Ginoong Hesukristo is maulang ang ato ang nagikinahanglan and not
something or somebody else. Because Jesus alone can save and satisfy our soul. Amen? O mao na siya. Kano sa man nato ma-realize nga si Ginoong Jesucristo kinabuhi? No? Kano sa man nato ma-realize yun? Fully, 100% nga si Ginoong Jesucristo lang ang ato nga kinabuhi. Remember, higala, mao ni siya. The Lord Jesus Christ is life. That's it. Mao na siya. Ang kung na-vacuum sa imong kasing-kasing, walay makapuno niya na higala dili sa kalibutan. Walay entertainment nga puno niya na kundi ang Ginoong Jesucristo lamang. Amen? In summary, the blessed scripture message is life. To be spiritually minded is life. Sovereign Master is life. And lastly, mga higala, ang pangutana mo ni, are you in Him today? Do you know Him? Is He your love? Is He your life? Naanda ba ka sa Ginoo karon higala? Kung wala pa ka diha sa Ginoo, itugyan ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Paghinulsol og dawata siya karon sa imong kinabuhi. Kay basin ugma ulahin na ang tanan, no? Nailhan na ba nimo siya? Na-experience na ba nimo ang Ginoo? Siya ba ang imo nga first love? O padayon nga love nimo? Siya ba ang imong kinabuhi? Kung makaingon ka nga yes, makit-an man na siya higala, the way you serve God is the way ka nga mag-serve sa Ginoo, mao na siya ang pamaagi nga ikaw nagasulti kung nailhan man jud bagyod nimo ang Ginoo or nahigugma ba jud ikaw sa Ginoo. Amen? Mao ni higala, better settle it now. Dapat isettle na nato ni karon. Nganuman, because our lives are but a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Timan isettle down ang imong kinabuhi karon. No? I-focus ang imong kinabuhi o ako apod nga i-focus ang akong kinabuhi diha sa Ginoo. Kay nganuman ang atong kinabuhi, it appeareth for a little time and then vanisheth away. O I hope ang pulong sa Ginoo nagahatag sa tuwa og encouragement na ang ato di ay nga kinahanglan mao lamang ang ato ang Ginoong Jesucristo. Siya ang ato ang tanan, siya ang atong kinabuhi. Amen? Magaampo kita. Amahan na mo nga langit no, nagadayeg nagapasalamat ako Ginoo sa imuha nga pagpasabot sa imo nga pulong. Daghan pa times Ginoong kami nga imong kaanakan Lord, nagasik sa mga butang sa kalibutan Lord aron pagtagbaw sa amo nga kinabuhi. Only to find out Lord nga ikaw ra di ay nga amo nga gikinahanglan. Daghay mga times Lord God nga ang amo ang kalipay gibutang namo diha sa kalibutan Lord. Often times Lord God naka-focus mi sa mga butang niini nga kalibutana. Og nalimtan namo nga naara di ay ka Lord God. Ang imo nga kamot wala dili hamubo. Nahigugma ikaw kanamo ni Ginoo. Salamat Lord God. Og nagaampo ko amahan nga ikaw gayud amahan mag-guide kanamo. Unta Lord tabangan minimo nga maka-focus diha kanimo. Unta tabangan minimo Lord God nga ang amo nga attention, ang amo nga kinabuhi, masentro namo diha kanimo amahan. Once again Lord, salamat sa imong nga pulong. Salamat kayo Lord God sa mga listeners, sa mga naka-monitor sa online. Salamat sa ilang nga pag-share niini nga mga preachings nga ginabuhat Lord every now and then. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong. In Jesus' name. Amen.